O di patantong dugay, misikat, nahimong popular, kining panultihon nga walk the talk. No? Walk the talk. Nagpasabot nga you have to put your words into action. Sa ato pa, kinahanglan nga tagaan nimo kahulugan ang imuhang mga gisulti, pinaagi sa ikaw mismo sa pagbuhat niini. So, mean what you say by actively doing yourself what exactly you mean. No? So, kini nahimong popular o gani sa paglaing pagsabot niini nga kahulugan, matud pa sa uban, this is another way of saying or a different version of saying, practice what you preach. No? So, nahimo ning kanang sikat nga panultihon, labi na gyud diha sa corporate world. Kinumdumo kaniadto sa pagsikat gyud niini, no? Labi na gyud pananglitan kung sales driven ang usa ka kumpanya. Kana manggong sales driven nga kumpanya nabuhi manggod na sa kanang pagpamaligya sa ilahang serbisyo baron o sa ilahang produkto. Magsugod man gyud na sa gitawag nga quota, no? Kumiingon ka nga karong bulan na maligya mi og mga moabot sa kantidad nga 1 million. Now, ninggawas na sa imuhang mga ngabil ng mga pulunga nga mamaligya kalagi og 1 million. Pero wala diha ang tinuod nga kanang unsa ni pagpamaligya, no? Diha sa istorya lang. Promise man lang na, saad man lang. Ang tinuod yun is kanang ma-deliver yun nimo human sa bulan, no? At the end of the month, then nakuha nimo, na-achieve ang maong quota nga 1 million. Amo nay nindot kayo nga kanang pagmatuod nga walk the talk. Diri sa atong ebanghelyo nga nadungog karon, nadunggan nato ang kini dili man ingon nga matawag nato nga panaglalis. Una pa ning magtutudlo sa balaod, ning una pa siya misulod. Adunay mga panaglalis mahitungod sa tinuhuan sa mga Saduceo o kini gamay nga lantugi uban ang ato ang Ginoo. Ang irang sigurong gihisgutan ni ining puntuha mao ang kining mahitungod sa kalag, afterlife, angels, no? Kay di man mutuo ang mga Saduceo ni anang mga butanga. Muna nga human ni ana nadunggan nato karon ning bahina sa ebanghelyo ni San Marcos ang pangutana sa usa ka magtutudlo sa balaod. Nga kung atong tan-awon kaniadto, dili siya ingon sayon nga pagpangutana. Again, dili ni usa ka panaglalis. Siguro matawag nato nga clarification, no? Ang iyang pangutana, sa tanan sa kadaghan sa balaod, unsaon man nimo pag summarize nga makaingon ta mauna ni ang maong mahinungdanon sa tanan. This is the most important. Ang ingon tag sa kadaghang balaod. Nasayod biyata nga ang balaod ni Moises, 10 Commandments. Napulo kasugo ra gyud. Og sa kasaysayan tungod lagi kay kini mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseo ug mga Saduceo sa ilang buot nga mahitabo nga pagsunod ning maong mga sugo nadugagan, no? Nadugangan lang siya tungod kay lagi do na mga pananglitan, the ritual purity, circumcision, no? Sa daghang mga sugo na wa nila damha nga ang gidaghanon nikabat na sa 613 na detailed precepts, no? Sa kadaghanon, any ordinary Jews, kanang Hudiyo nga payos, relihiyoso, apan igo lang po ang iyang pagsabot. 613 god. Kita gani, maglisod gay tag memorize sa 10 Commandments.
Di ba? Kita nga, mga parokyano ni San Jose ba? Kalimot man yun tag sa Ten Commandments, no? Sige daw, be. Unsa man ang ikatulo nga commandment? Bahon. Bright kayo. Atong palakpakan din ni mga atong mga parokyano. Kana, memorize. Pero kung may kag 613, ma-memorize pa na nato? Dili. Di na ma-memorize. Mao nga sa iyang pagpangutana, believe kay siya sa tubag ni Jesus. Nga naman, kung karong panahon na, during the medieval ages, by the way, ang giilag yun nga great synthesizer, mao si Tomas Aquino, Saint Thomas Aquinas. Giila siya nga great synthesizer. Sa kataas na niya nga nasulat, iyahana sa katapusan siyang pagsulat sa Summa Theologica, doon na ranay mga tulo ka sentences, isip pagsumada, summary. Great synthesizer, si Saint Thomas Aquinas. Pero I think, wala na mulupig pa, lupigan siya ana sa gibuhat ni Jesus. 613 precepts, statutes, ordinances, plus coming from 10 commandments. Gisynthesize niya og duha. So simple lang yung kayo ang pag-synthesize niya. Ang pagigugma sa Dios o ang pagigugma sa atong isig kaingon. So ingon ana siya ka maayo jud kayo ang atong Ginoo pag-synthesize. Mao nga ang gibuhat sa magtutudlo sa balaod, iyahang gi-affirm, tama ka magtutudlo. Bright jud ka kaayo, walay sama nimo sa akong mga kauban, bisan gani ako, no? I would like to imagine nga mao na ang tubag sa magtutudlo sa balaod kang Jesus. Ug diri dunay ingon tag affirmation pod ang atong Ginoo sa magtutudlo sa balaod. Iyang giingnan, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Then you are not far from the kingdom of God. Kung atong tan-awon ning maong pulong sa atong Ginoo, it is a sort of affirmation. Munang in a way, murag nag-express siya sa magtutudlo sa balaod, very good. Very good. No? Maayo sa kayo ni mo pagka pareha tagunahuna. No? The meeting of the minds. Pero, kung atong bantayan, it is an open-ended statement. Let us try to look further or deeper. Ingon siya, dili ka halayo sa gingharian sa Diyos. Doon na siya gi-imply. No? Doon ay implication ang pulong sa atong Ginoo. Nasayod siya nga kining tawhana, nasayod jud ni siya sa balaod. Labi na ang balaod sa gugma. Gugma sa Dios, gugma sa atong isig kaingon. Apan murag doon na pay kulang. Murabag niingon siya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Sa ato pa murabag nag-ingnan niya, nanaunta ka sa gingharian sa Dios. Pero dili pa gyud kayo ingon nga naa diha. Already but not yet, no? Doon na pay kulang. Og diri, I think what Jesus is trying to tell the teacher of the law is there's one more thing lacking apart from or aside from knowing, aside from maayo ka mo istorya bahin sa gugma, ang kulang na lang ang pagbuhat niini. No? So, dali ra kaayo i-conceptualize ang love. Dahil ra kayo naon, kung bright pagyug ka, you can say something even more about love. That is good. Maayo kay na. Apan that is not enough. No? Walk that talk. Mao na nga kumaayo ang pagsabot sa maong gugma, klaro kung unsa ang kahulugan sa gugma. Now, this is the perfect time to put it into practice. Put your words into real and concrete actions. So nindot kayo mga igsoon ang atong pagpahinumdom sa atong Ginoo diya sa atong ebanghelyo karon. Labi na nga nangandam ta
sa sa ulog sa solemnidad sa atong patron na si San Jose, bana ni Santa Maria. Ug kanatong tanan gihagit kita uban sa atong tema nga atong puy-an ang panaghiusa diha sa pamilya. Again, we are reminded very clearly nga ang gugma makita diha sa panaghiusa. Apan dili lang ingon nga concept, no? Di lang ingon kay idea, di lang pud ingon sa kalami sa mga pulong nga mogawa sa atong mga ngabil. Ang nindot gyud nga pagsunod nato sa pinagingnan ni San Jose mao nga kita mismo mao'y mangunay. Let us be pioneers, no? Prime movers alang sa kayusahan sa atong tagsa-tagsa kapamilya. Amen. Manindog kita